Wala, grabe. Kanili ko rin. Oo, ligo na, boss. Okay. Huwag pa mo na malasagi, boss. Tama na. Ito. Oy, Aram di ka diri day. Ginira mo ko sige pangita sa mga dito. Oh, Oh, napit na ko maurot. di sa ko, tubulso kay Imo nakapag sa- trabaho. Di sa ko. Sus ka paborito ni nimo. Di sa ko, tubulso kay trabaho ko malangan lagi ko lagi. Ay, ikan ko Andra di sa trabaho ra ba ta? Hali. Tubulso. Eh, Maabta niya kami sa among amo. Labas mo mga tayo ko tulong amo ron. look mo kamo. Oh, Di ka to. tanawa. Kwan, di maklarong. Di sa ko, tubulso kay ngari ba itong amo mo ron? Ha? Ngari to ron. Tarong din na kami. Lagi. Anya saman. Di man juga. Di lang sa ko. Di lang juga. Di lang sa ko. Di usa lang. Di lang sa ko kay basi niya mapta sa amo ba nga. Kuan tuom kasi ni amo. Kini morag. Unsa man po ni imong trabaho? Di ka na siya, mo sa itawag silik. Silik ko someday ni imong payag isda. Ano ni silik? May mga isda na ni silik. Di Di sa, oh, mau gini. di sa bitaw ko, tubulso. Tagay sa, tagay. Di sa ko. Brito kini nimo. Di sa bitaw ko. Ha? Pau, anto ko. Pag siya dia. Lagi. Di sa ko. Kami ra bujud kayo ni imong pa. Di sa bitaw ko, tubulso kay ako ka trabaho kan. Kasi mataya sa mga amo ba. Madok kasi mong amo, ngawa man dili imong amo. Mga turon. Pero mga Ang kari, urok na. alas 12 siguro. Ha? Alas 12 ka rito. Yan man di ra ka. Di lang ka. Sus, favorito ra ba ni man? Di na sa ko, tubulso kay pasi niya malikay lang ko ba. So, si sabaan niya ko. Sa. Di lang jud ka, di lang jud ka. Siguro. Ha, di lang jud ka. Yan sa man eh. Muad na lang ko. Okay. Ha? Muad na lang ko. Ito na lang ko ikip. Dali ko siya. Ano na Eh, di ba ka pag-video eh? Ha? Oh, naglaram da ini. Oh, dire. Di ba ka pag-video istorya eh? Ini kita pas emuhan. Dire. Lingkod sa. Lingkod sa. Ano? Naman kay Oh. Kwan. Naman kay helper. Kahit pira akong kuha na natin, basinog. Kuhan, mata na sa amo na to niya. Huwag pa magkirmao na. Apa sih pandai ane be? Ka. Snagil sa iyo. Sus. Kahit pira ko, ikaw na ba yung ano ha? Imo. Oh, ako na sad. Nah, dagdan naman ko huruf. Imo sa. Imo na pud. Kansil. Ha? Ba, sa mata taro sa amo na. Mga amo atong papunan ni gamot yung amo. Bisan Ako rin papunan. sa to mo puno no. Nah, wala kay Jaryo day. Na, jaryo karo pang hapon. Ha? Hapon pa gina ang jaryo. Ang ako'y magpatrabaho, ang Jaryo gikan sa buntag hantod sa hapon. Ito, tanaw nito. Ha? Isa ka ko. Sa ako lang bahin ba? Nga kung ako magpatrabaho og balay, buntag unto hapon gina. Sige, istorya oy. O na, napa piso. Yan na. Dali kay Maniwala niya. magpalit atopunan. Maabot tayo yung mga amo ron. Rasin. Maabot tayo yung amo. Na! Tanlas! Sir! Asim. Asim? Asim nga sa balik iba. Di mo di iba. Asim. Nakakala. Uy, ako na puli. Mana ko? Oh, mana ka? Mana ko ay sus kadaghan na ni. Kadaghan na ni. Lagan bita pero tanaw na ko si mo, mura ako ra may inom. Dewa ka kita eh. Inom ako. Wala ka kita. May man din ang imong hirikter din trabaho de. May na. Kaya, tarong wala to ko karon ligo kay na. Sa puso. Ya, musta man mare? Okay ra boss. Base nagiinom ha? Wala boss eh. Oh, ligo ka rin so. Tinda juga ning mga tawa akong gitumon. Oh. Ano sang ligon juga ba? Ligo ka rin boss. Aw, may noon getting sweldo meron ninyo. Ang sweldo bitaw boss. Tay, yung sweldo doble no nako ay. Doble, double pay na boss. Okay, ligong kayo eh. Ligo ka boss eh. May timingan boss ka sweldo ron. Ta, ligo ka rin boss oh. Ay, kusga ko yun. Ay, kusga kay. Aw, bagid mo himo ron.
Tara mo na, dali. Gay, tarong nga ninyo. Ala, agay, leg on kaayo yan. Tarong mo diha. Nalasagan na rin, boss. Ano? Okay na, boss. Wala, grabe. Kani, leg on rin. Oo, rin ko na, boss. Agay. Huwag pa mo na malasagi, boss. Ikaw na imong nang ikuan, boss. Huwag pa na mapagagsak. Ito. Ano yan lang langan diri, boss? Okay na ka, boss? Why double pay? Why sweldo? Sino naman, boss? Naman. Nabaho mo piangan ako ninyo. Ay, wala ka namang pangay. Huwag pa na yung malasagi. Wala mo, skip. Wala mo, nagsubo mo sa ngayon. Sandiga, wala mo, langsangan. Bawa mo ni.